Sa atong mga kaparian, pinanguluhan sa rektor nining mong National Shrine sa Birhen sa Regla, Father Benido, mga deboto sa Birhen sa Regla, mga parokyan ug mga dubudoong kanatong tanan, maayong buntag. Viva Birhen sa Regla! Balipayon kitang nagkahiusa sa paghalad ning Santos nga misa. Diin kita naghandom sa ulog niyanang hitabo si tinta katuig na ang milabay. Nga mao ang pagkorona sa Birhen sa Regla ni Arsobispo Julio Cardinal Rosales niadtong November 27, 1954. Siguro kamo nga taga dinhi, makayon kamo nga wala kini sugod gisa ulog, ug karon lang kini gisa ulog, right? So salamat ni Father Benido nga kini na ukayan kay kini usa ka importanteng kasaulugan nga diin kanang maong okasyon, kanang maong hitabo usa kapag padayag sa pagtuo. Mga sa pagdawat ni ining maong imbitasyon sa pagkatinuoray ng utana ko sa akong kaugalingon, no? Nganong ako man ang giimbitahan ni ini, nga doon naman mo'y tulok ka mga obispo dinhi. No? Pero sa pagkatinuod, ang pilgrim image sa Birhen sa Regla nakabisita sa Dapitan City, sa Diocese sa Dipolog, ang iyang pilgrim image ni adtong 2023. Mo nga niya nang moong pagbisita na kaingon ko, siguro kining panahuna ako na usab ang mobisita. Gawa sa paghuna-una usab nga si Bishop Ruben Labajo maabot sa Mindanao, basog ako po'y maabot sa Visayas, no? Joke na ha? Ditaw. Kining kasaulugan nga atong gihimo karon, dili lang gayud usa ka paghandom sa nahitabo. Apan labaw sa tanan, kini usab usa ka pagpahinumdom sa mga angay pang ipalambo nga ang atong debosyon sa kanunay uban ang buhat sa misyon. Ug diha sa gugma, giya ug proteksyon nga sa Birhen sa Regla atong gidangop ug naangkon, mudala unta kanato ngadto sa dugang kasuod ni Hesus iyang anak ug atong manluluwas. Atong nadungog sa atong ebanghelyo karong adlaw, Lucas 21:12 ngadto sa 19. Si Hesus nagtug-an sa mga tinun-an mahitungod na sa mga umaabot nga pagpanglutos ug kalisdanan. Ug gani karong adlaw ang simbahan nagasaulog man sa Red Wednesday, usa-usab ka paghandom sa mga Kristiyanos nga gipanglutos ug gipamatay tungod sa pagdawat, pagbarog sa pagtuo. Mga nianang maong mga pulong ni Hesus, siya kanila nagaandam nga kung kini maabot, makaingon sila nga wala gayud sila gipasagdan. He prepares them for the challenges ahead, assuring them that they will not be abandoned. Busa ana gayud ang kasakitan, labi na kung kita mo pili sa kamatuoran. Apan ana usab ang grasya kung kita magapabilin kaniya. So Jesus encourages us to engage our trials not with fear but with hope, to face our problems not with sorrow but with confidence
that He will provide us with the strength and the wisdom we need to endure. Mga diha sa Salmo siya nagaingon, be still and know that I am God. Kung doon na dagway mga meme nga milabay sa inyong Facebook karon, ang maong hagit ni Hesus mao kanang magpabiling liwanag sa dilim. Magpabilin nga liwanag sa dilim kaysa magwawala sa dilim. Kining maong mensahe tukma diha sa atong pagpasidungog sa Berhen sa Regla nga diin usab nakasinati sa kalisdanan ug kasakitan. Diha sa panahon sa pagpahibalo o annunciation o pagkagiw ngadto sa Ehipto o diha siya nagbarog ubos sa krus, ang Berhen Maria nahimong timaan niya anang kalig-on sa pagtuo. She is our model of trust in God's plan, even when it is shrouded in mystery. Kini di ay mao ang tinuod nga pagtuo. Wala tungod kay sa hingpit na sayod, unsay anaa sa agianan ug padulngan, apan sa pagdawat nga wala kita mag-inusara tungod kay ang Ginoo nagauban. Mga si San Pablo nagadasig kanato sa pag-ingon, walk by faith, not by sight. 2 Corinto 5:7. So faith is not to have a full control of the situation, but it is to surrender to the Lord of creation. Niyan ang pagkuruna sa Berhen sa Regla nga nahitabo niadtong 1954. Gipakita nato unsa iyang bili og importansya kaninyong mga Cebuano ug kanatong mga Kristiyano. Daghan kitang mga coronations nga nasaksihan. Gikan na sa purok. May mga purok ng mga koronahan. No? Sa barangay, sa lungsod, sa dakbayan, ngadto na sa world, ngadto na sa universe. Pangkoronahan. Ug dili lang para sa mga babae ug biki, naapod mga lalaki. No? Gipangkoronahan. Apan kining maong coronation, usak ka competition. Paindigay sa nawong, pangutok, talento, ug lawas. Pero ang atong inahan, wala magkinahanglan ni ana. Ang pagkorona sa mahal nga Berhen, dili usa ka competition, pero usa ka recognition sa iyang bili alang kanato. Her coronation was not meant for her, but for us. Mary's coronation reminds us of her role as our intercessor and our protector. Busa ang koronasyon sa mahal nga Berhen Maria, usa ka koneksyon, usa ka relasyon, usa ka debosyon, usa ka buhat sa pagtuo ug dili aron ilhon nga gwapa o gwapo o pinakamaayo. Atong hinumduman nga adunay gauna nga gikoronahan ang atong Ginoong Hesus. Korona nga tunukon, it was not a crown of glory, but a crown of shame, a crown of humiliation, and to disown Him. Usa ka korona sa kasakit ug pagpanghimakak kaniya. Apan taliwala ni ini nahimo kitang kiningtimaan sa gugma, ug nga ang Ginoo nahiusa diha sa atong mga kasakit, ug mao nga
ang iyang gisulti kanato nga magapabilin kita diha sa iyang gugma. Nga magpabilin kita diha sa kalig-on sa pagtuo kay walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Ayaw haploya ang atong ulo. Gawas kun wala na gid tay buhok. Pero diha sa Salmo nagasulti kanato nga ang Ginoo nakahibalo sa number sa atong mga buhok. Mo nang kahinomdom ko sa akong predecessor Bishop Manggiran, ingon siya nga kung upaw na kuno kita, mas nahinumduman kita sa Ginoo. Pabilin kamo kanako. Mao niining paghandom nato sa ika-70 ka tuig gikan sa canonical and pontifical coronation. Atong usisahon usab ang atong katilingban, ang atong simbahan. The church is not just about individual journeys. Dili lang nga moingon ako, okay ra gyud nga ako'y maluwas, bahala na sila. Okay ra gyud ako makaingon ako anak sa Dios, sila ambot kaha. No. The church is not about individual journeys. It is a collective experience of faith. Mga diha sa sinodal nga diwa isip simbahan, kita gipahinumduman nga ang atong debosyon mudala kanato ngadto sa buhat sa misyon. Mudala kanato diha sa buhat sa gitawag participation. Nga kita kauban sa paglakaw ug paglig-on sa usag-usa aron atong mapatunhay ang buhat sa gugma ug kaangayan diha sa atong panimalay ug katilingban nga atong gipuy-an. Apil na ang atong tinguha sa pag-atiman sa kumon natong pinuy-anan ang kalibutan. Kining tanan atong himuon sa ngalan sa gugma. Ang mahal nga Birhen Maria nagapadayag sa gugma sa usak ka inahan nga kita iyang madala ngadto sa iyang anak nga si Hesus. Mo nga ang debosyon nato sa mahal nga Birhen Maria sa kanunay mudalak kini kanato ngadto sa paghigugma sa iyang bugtong anak. Busa sa mga aparisyon o mga pagpakita usa ka inahanon nga kabalaka ang iyang gipadayag nga mudala kanato ngadto sa pagampo, pagbag-o, paghinulsol. Mao kani ang matuod nga koneksyon. Mao kani ang muumol og relasyon og kini ang atong kalig-on sa pagpadayon sa atong misyon. Viva Virgen de la Regla!